Kapinso sa katuig nga bata, mo'y usa sa tulong nga dugang nagpositibo sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Gidala na ang bata sa isolation facility sa Dakbayan aron matutukan ang kahimtang nini. Apan aron adunay makaatiman ang inahan ni ini nga wala pay timailhan nga gitakbuyan sa COVID-19 gilakip usab sa pagda sa isolation facility. Si Lian Sinkulan sa report. Nabantayan sa mga health official nga nagpakita og simptomas sa influenza-like illness ang kapin sa usa ka tuig nga batang lalaki nga taga Barangay Tangke. Subay niini, gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga gidala na ang bata sa isolation facility aron matutukan ang iyang kahimtang. Aron maatiman ang bata, gidala usab ang iyang inahan bisan kun walay mga simptomas sa COVID-19. Gikatakda hinuon nga ipaubos sa swab test ang inahan sa bata aron masuta ang iyang kahimtang. Ang the problem was iyang mama wa man gitest because wala man mo develop og ILI symptoms. But we just made a decision to bring the mom there because kanang kinsa may mobantay sa bata. Ang kapin sa tuig nga bata, mao ang patient number 27, usa sa tulo ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gipahibaw usab sa mayor nga gilahi ang inahan ug anak sa ubang mga pasyente. Sa paghanay ning balita, musumada na sa 44 ka mga kaso sa COVID-19 ang ana sa Dakbayan. Samtang duga mga lakang ang gisagup karon sa Dakbayan sama sa pagbutang og mga CCTV cameras sa facility aron mas higpit silang ma-monitor sa command center. Pinaagi usab sa CCTV, makaistorya ang mga nurses sa remote aron makapangumusta sa kahimtang sa mga pasyente matag karon og unya. Pwede man mo adto ang nurse didto pero medyo we can talk to them remotely then sila na imurag moingon sa nurse na mao niya mo ang temperature. We're just really trying to be creative with how we treat our positive patients there. Less exposure because ang kuyawan lang gyud nako when our nurses or when our doctors mo'y maigo, piang gyud ang City Hall. Piang ang gobyerno. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bista.